So what's up guys, ito nga pala yung video natin ngayon. Kung yan nakikita nyo parang brown na nasa tubig na yan, parang maliliit yan ng water lily. So ganyan sila nagsisimula. Baka kasi may magtanong na naman kung ano yan. So hindi po yan dumi, para po siyang mga dahon na maliliit. Boy na ano, Barto Ultra. Baldo Ultra. Amo, sa tubis mo. Baldo Ultra, pati sa uno, so ngaran ko ha. Alfred, ay Alfred. Kakulang. Palibot. Ligwat. Naubos na dito eh, so kailangan natin lumipat. Ano yan kay Jis? Kumunti na dito. Ano? Testing sana ang gulog to. Kung mo mabayaan. Ayan nga, testing na nga. Guys, maglilipat na ng bahay. Bahay doon na nga si kay Jis. Pinaglalabsagan ni Buboy. Sige na, ipunin lang dyan. Gagi ka, malis yung anis. Baro ko, di na basa. So yun guys, pabalikan muna namin yung ano. Pabalikan. Yung ano? So yun, pabalik na kami. Iniwan namin yung kinuha namin ngayon para balikan mamaya. Para kasama dun sa mga kukunin namin ulit. Tignan natin kung gaano karami yun mamaya kaysa dun sa kahapon. So, wait kayo. Mamaya. One eternity later. Gagi. Guys. Puro guys lang eh, wag na lang. Guys, malalim po to guys. Putik na yan. Guys, ano? Guys, Kujis, ano yan? Parang may umano kayo sa. Uy! Uy! Oh, yun na nga guys. Nalilibing na ako guys. Ano ka nasisira, ulo? Uy! Yo guys! Yun guys! Hindi mo naman ko si GC. Ano ka na Jis? Ano ka Jis? Ko. Uy! Putik yan. Gagi. Oh! Gagi. Gagi. Dami gagi. Gagi oh. Dami gagi oh.
Bakit? Diyan mo na yan. Huwag mong tinan yung bubog. Maiinig yan. Ah! Dami gagi. Dami gagi. Guys. Gagi. Ay, may yawin akong malaki-laki. Yeah, boy. Uy! Putik na yun, oh. Gagi. Gagi. Gusto na daw ni Kay Jess magbubo na lang. Paano masabi? Gagi. Bantuan ko ba? Ayun, daw yung isa. Hindi na kami yun. Ano kung kukunin? Lilipat dito. Sige, bantuan mo. Kasi pag wala, ganyan na ginagawa niya. Gagi, dami gagi. Gagi, dami gagi. Oh. Gagi. Uy, gagi. Gagi, dami. Guys, Gagi, dami. Daming dumi, gagi. Nana? Gagi. Gagi. Push na, push na. Push, push na. Uy, gagi, oh. Kasi kay Jess, gayo. Nalulubog. Gagi, oh. Gagi, masakit daw, gagi. Gagi. Ay. Gagi. Ano gagi. Ah. Gagi. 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 Oh. Gagi. Gagi, wala tayong kamay. Gagi. Gagi. Oh. Gagi. Guys, pangilang bigat. Gagi. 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 Marating mo sa iba, no? Papamatay na ata yan. Ano yan? Man, pasari ka! Guys. Stop it. Get some help. Guys. Ama. Guys. Si Jess at si Bidaw. Guys. Guys. Kapta mo doy ako at hindi malog. Hindi. Hindi kapta mo rin. Lata. Kaya pa guys. Guys, di na kaya guys. Guys. Makayaw na po guys. Basic. Bibitaw na ni Bidoy. Bibitaw na ni Bidaw. Tara. Bibitaw na yan. Bidaw, magbitaw. Gadoy. Talagang bibitaw na yan. Guys, malapit na bumitaw. Guys, malapit na guys. Malapit na talaga guys. Tingnan nyo guys. Di daw susuko guys hanggang sa bahay. Yung bahay namin dito hanggang Kalawakan. Hindi na mo si Bidaw. Oh, hindi na nakakaimot si Bidaw. Pakita natin ng abs si Bidaw. Gagi. Ay, amo. Abs ah. Guys, kita nyo ba yung isda niyan guys? Gusto ko tutuloy. Hanggang sa bayan guys. Pagbuhat niyan. Our 3 years old, ikaw ay namit, napahanga ako sa iyong bait.
Oh, panis oh. Oh, wala po, walang hawak pa yan guys. Okay. Kaya pa. Pabibilang pa ako. One. Run. Ayan guys. Ito guys. Oy, ayo. Run. Okay naman. Yeah. So guys, yung pala yung dami kanina ng huli namin. Bigat na naman. Sa 20 plus na naman to. Dami.